Maning ginabuhat sa bata ni Buni galiw ah. Nga nagwa kay libit. Ah, videoan ko kiniya. Ang asawa ni Balot to ah. Amo na din ginaobra nila basta lapad ang unas. Manginhas sila kuno. Ang bata ginani ano ni libit na raw. Nan. Wala man ko di kwarta ni nyo ko pa ano. Oh, ato gali si libit gali nagpalalayo sa iya oh. President di ba? Kato kay may maayo sa sagot. Sige, kay. Oh, sa din ka, wala. Oh, sige, pang ano da. Aba, amo nang timsong ni Balot kag ni Matet. Wag sanang umiyak. Wow, sana all. Oh, nagsinggit-singgit.